Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Tata. Hingkod ang pangidaron. Suki kay ko ninyong tigpaminawan diri sa Jinsan. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa among pamilya. Namatay na manggod ang akong amahan. Ug ang akong mama, miyembro aning kapunungan diri sa among dapit nga Tambayayong. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ta, nakay kwarta diha ta. Yan naman ang tama. May butanganan manggod ko sa kapunungan namo nga Tambayayong kay dunay namatay. Unya kay wa naman ko'y kwarta. Kay nagbanos-banos na malanggod ming papa ninyo nga may gipamati, gipalit og tambal. Pila man day ng butanganan nimo ma? 5 na nang nangamatay nga wa ko kabutang. Unya basin og mataktak mi si papa ninyo kay taktakon manggod sa kapunungan ang dili makabutang og pila ka higayon. Unsa man din na inyong kapunungan ma? Ko ana si anak. Kapunungan nga magtinabangay kung simba ko may mamatay nga miyembro sa kapunungan. Aron ba kung simba ko, dili tamang problema kung simba ko mawaon niya mis papa ninyo. Libre na mi anak sa lungon. Og ang kapunungan na ang bahalang muhaya og mo palubong namo. Wa na unya mo'y huna-hunaon pa. Mao ba ma? Maong pagkamitaon na tadya kwarta ha, ta. Aron makabutang nako. Og aron dili mi mataktak si papa ninyo sa kapunungan. Usay mga yung masabita na mama na ko anak ta. Kana ko nung di na niya maapas og butang. Kung daghan ng mga matay sa kapunungan nila ba, unya kinahanglan gid kuno nila nga butangan. Pero kining unsa man legit gina? Kinsa gud ang nagdaan ng maong kapunungan nila? Ang mga kailar gud na nilang mamagpapagod. Kani ato pa man gud na silang nagbutang anak gud. Murag mga high school pa man tingalita nga maghisgot-hisgot na sila ng mamagpapa. Nga usahay, kung mangayo ko para eskwelahan, ipauwahi una ni mama kay butanganan pa siya sa kapunungan. Kay doon ako noy namatay. Ambot kon mahinumdum ka ba sa baana? Doon ako mahinumduman gamay. Pero wa kay ko mahibaw sa detalye bahin ana. Ay mayo na nga kapunungan nga sudlan nilang mama uy. Kay magtinabangay man na sila. Oral ko na siya og limos pod sa miyembro nga namatay. Pero di lang ka pwedeng mopas. Kinahanglang bubutang gyud ka matag may mamatay. Mao ba? Kumusta naman dito si Papa? Ay, magginay usa sa akong tuyo nimo ya. Kay dili naman kaayo maatiman sila si Papa ug Mama. Kay may permanente na akong trabaho. Ug kuan sab doon na siya gipangmati si Papa. Ining pwede ba nga anhaluan na nimo sila si Papa ug Mama? Diya sa Davao? Total, wa magkailingaw diya sa inyo ha. Kay ito ama sa gawas pagtrabaho ang imong bana. O ikaw wa magtrabaho. O mas maayo nga ikaw ang watiman nila kay babae man ka. Pwede ba ya? Galit man kong gikulbaan. Nga naman ka ni magdali ko sa pagpauli. Unsa man kay nahitabo sa bahay? Oh, si Lia. Hello, Hello, ta. Oh. Ano si Papa? Ha? Kasi wala si Papa. Naunsa ba si Papa? Recorded by X Thunder Gaming. Pagkasakit sa among amahan, dito na ako siya ibilin sa ko igsoon sa Davao nga way trabaho aron nga mas maatiman si Papa. Kay ako ra magud ang niya diri sa Jinsan. Ug nabisi pud ko sa kong trabaho
og may mga anak sab ko nga akong giatiman nga nag-eskwela pa. Apan wa gid magkalahutay si Papa. Namatay gid siya dito sa Davao. Dako may og bayranan sa pagtransport ni Papa gikan sa Davao padung diri sa Jinsan. Aron diri namo ihaya. 28,000 ang bayro nun. Maong nahinumdum ko nga muduol sa ilang kapunungan nga tambayayong. Ug unya, Tuwa sa Davao namatay si Sir? yes ma'am, Uy, kay ang ako manggong igsoong babae ang nagatiman niya. hala. Naarabas among rule sa kapunungan, Sir. Nga kung sa laing lugar mamatay ang miyembro, dili makakuhas benepisyo. Ha? Uy, kalain ko na inyong rules good. May magituyo na sa akong papa ang pagpakamatay dito sa Davao. Ganun di ba ninyo hatagan sa benepisyo nga membro man ang ako mga ginikanan ninyo? Sige lang, Sir. Kay sabutan na mo usab sa mga opisyale sa kapunungan, Sir. Tarungan ang ninyo inyong balaod sa inyong kapunungan eh. Di ba na maayo? Ilan na gud kay nabutang sa akong mga ginikanan ninyo. Unya, ino na naon lang ninyo? Sa pagbutangay ninyo, daghan pa kayo pasalig nga kamo na ang bahala nga mupahaya o mupalubong sa inyong membro. Unya, libre pang lungon. Nya di ay, kanang lungon, di ba na maklaim ni Papa kay gisu naman daan si Papa sa lungon dito sa Davao o sa dalon din sa Jinsan. Nya, sabi ni ma'am, pwede ba nga i-convert na mo into cash na lang? Kung makaklaim gid si Papa sa iyang benepisyo ninyo? Kay, di naman na magamit ni Papa. Uy, di ra ba na ma-convert to cash ang lungon, Sir? Unsa? Mao pa? Lago talaga na ako, ya. Sobra silang klasiya sa pagkakapunungan, nga gitawag pa nilag tambayayong. Aron kung may mamatay silang membro, magtambayayong sila o magtinabangay. Kanya, unsa naman ni ron? Maglisod naman ganit ang transport ni Papa, gikas diya sa Davao, paingon diri sa Jinsan. Di ba sila mutabang? Sige lang ta. Mangita ko paagi diri nga madana ko ang haya ni Papa Diaz ato. Muhang yun nasab ko sa akong bana. Paitar sa kapunungan nga giapilan ni Papag Mama eh. Upay niya tas problema magkasubo. Di man makatabang. Naglagot og nasubo ko para sa ako mga ginikanan. Nga sukad pa kaniadto, sige na sila butang aning maong kapunungan, matag may mamatay. Aron kung simba ko kung sila na say mahitabuan, dili na maproblema ang mga tagtungod sa pagpalubong. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Miyembro ang akong papa ug mama niining kapunungan diri sa mong lugar nga gitawag og tambayayong. Diin, kung kinsay mamatay nga miyembro, ilang tabangan. Nga ang kapunungan, maunay bahala sa tanan gikan sa paghaya hangtod na sa paglubong. Apan si Papa, wa mamatay diri sa amo sa Jinsan. Dito sa akong igsuon sa Davao. Di man nila tabangan kay sa laing lugar kuno namatay. Husto ba gud ning ilang gibuhat? Ikaduhang pangutana. Na kuno sa ilang balaod nga dili kuno sila mutabang kung gawa sa ilang area mamatay ang miyembro. Nga wa man na namo tuyuan nga at tumamatay si Papa sa laing lugar. Pwede na ba na nga ipausab ang ilang roles o balaod sa ilang kapunungan? Ikatulong pangutana. Ang ako mga ginikanan, dugay na kaing membro nining maong kapunungan. Ulitaw pa ko. Unsa may among buhaton aron makuha ni Papa ang iyang benepisyo sa grupo? Kung kinahanglan namo siya nga pasakaan og kaso, unsa man kasuha pod? Kay wa gid sila makatabang sa pagkamatay ni Papa. Pwede ba namo nga kuhaon ang tanang nabutang nilang mama o papa? Ikaw pat og katapusan. Ang akong papa gisud na og lungon daan sa Davao. Gihangi usab nako sila kung pwede ba nga i-convert into cash ang lungon ni Papa. Aron nga magamit namo ang cash sa pagtransport ni Papa from Davao to Jinsan. Kay gipangayuan lagi mi og 28,000 sa pagtransport.
Dili sab kuno pwede. Unsa may mahimo sa atong gobyerno ining mga gipantukod nga mga kapunungan nga dili makatarunganon ang ilang mga roles nga gihimo. Asa man mi moduol bahin ini. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tata. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, personal, mga problema na to sa ato ang mga kapikas, kabana, itong mga kahimtang sitwasyon, mga emotional nga mga pangutanag, mga problema. Oy, di ta mag-guol-guol na aman sa Attorney Elaine. Ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hello guys! Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw and happy Press Freedom Week and happy anniversary sa RMN DYHP. Bibo kayo no atong selebrasyon ug mari mo diri sa atong stasyon nasugaton gyud mga balloons and ay upcoming na fun run karong Domingo din sa IT Park no so magkita-kita ta and hello also sa mga nag-take og bar exam kay bar exam week pod karong panahon na karong Sunday mao ang katapusan og ikatulong adlaw sa bar examinations and sa University of San Jose Recoletos Basak Campus ang atuang venue sa bar exam. Kabalo gyud tanong nga dili gyud lalim mag-abogado mo na ang mga ginikanan nga naminaw karon padayon tay nay sa pag-ampo alang sa atuang pinalangga nga maabogado gyud pohon. Swerte kayo mo honestly kay si Justice Amy Faith Javier ang atuang bar chairperson no Associate Justice ni siya sa Supreme Court ug grabe gyud ni siya ka maayo buutan kay maestra man pud ni siya before no sa UST and University of Santo Tomas. So maka-feel gyud na siya, mubati gyud na siya. So sa mga nang take, dasig, salig, padayon, no? And magpasalamat ko sa mga avid listeners nato labi na kang Ma'am Resurrection. Labaho iyang anak akong estudyante, Ma'am Resurrection, thank you kaayo for always listening. Nagpicture man mi no sa imong anak. So hopefully nakakita ka nga nami picture together. And also kang Tita Raquel May nga naa karon sa Perth. Gikan man ta dito sa Australia. And nagpasalamat yun ko kang Coach Arvin Loberanes kay iya yun kong gikuyugan dito Sydney nga nidagan sa ako ang full marathon for my first world major. And of course, thank you sa tanan mga nag-like ug nag-follow sa ako ang mga post. Well, na ako dito sa Australia. Daghan kayong salamat sa inyong pag-abiba ug pag-ampo ug pagsuporta. Okay? And ang ato ang letter sender, ang pangalan taguon nato si ngan nga si Tata, 33 years old, taga General Santos City. Kung asa ang lamian nga tuna pa nga, tuna sashimi, no? Lami kay na sila gyud. Presko kays nga tanan. In fact, kinsa man to akong gitugon nga moadtog Jensan kay magpapalit gyud kog tuna. Punto legal ang ato ang suliran mo ning mga nahitabo sa iyahang pamilya pagkamatay sa iyahang amahan unya membros kapunungan ng iyahang mama. Unya, kaning mga kapunungan ka na magtinabangay man taning mga kapunungan. So anyway, ang iyahang drama ato mangyud ning nakita nga medyo naagyoy nahitabo no kaning mga nga amot-amot magunis mga kapunungan. Ako na amang pod mi ani kay kinumdum ko sa akong mamigdadi pod no nga nagpamimbro ako ra pod ding gipadayon pero buyag wala man may problema. Karon mo na ni ilahang problema. Unang pangutana, membro ang akong papa ug mama aning kapunungan diri sa among lugar nga gitawag og tambayayong. Diin kung kinsay mamatay nga membro ilang tabangan. Yes, mo gyud ang kapunungan. Pareha ra gyud pod. Sa amo ang giapilan des kanduman nga ang kapunungan na ang bahala sa tanan gikan sa paghaya hangtod sa pagpalubong. Apan si papa wala mamatay diri sa dito sa Ilas Jensan, dito sa iyang igsuon sa Davao. Di man nila tabangan kay sa laing lugar kuno namatay. Husto ba ning iyang gibuhat? I
think it's not fair. Kay ngano man nag-amot man mo para ana, and I think dili siya makiangayon nga kay abi wa didto namatay, wa didto baron gihaya, dili mo muhatag. What will be fair to me is that kung pilay nagasto, no, dili man gud pugkuin ana ka sure kay lahi ning inyong kapunungan, kay sa katong amo ang kapunungan dinhi naamoy certain amount nga madawat, dili nga ang kaning pagpalubong ang kapunungan mo gasto, pero di man po na illegal kay kung munay kasabutan sa kapunungan, of course pwede ra gyud pud na masunod. Now ug wa diha namatay unya membro man, I think it's not fair, dili makiangayon, dili pud husto nga di pud wa pud mo ihatag. Dapat kung pila ang nagasto didto ug naamang gani cap or naay ceiling nga pilay budget mo po ihatag ninyo ang cash nga equivalent, kay tabla ra man pud nagdaa pud dinha mo man po'y magasto pud sa kapunungan. So kanan diha dapita mo nay makiangayon para nako ha, because dili man siya fair kay abi wa namatay sa makapili bago day tag-asa ta mamatay, guys. Kinsa bagoy, di ba wa ta kabaw kanus ata maabtan mo man gyud na ang nature sa kamatayon. You do not know the time, the day, di ba? Death comes like a thief in the night, mo na ilang giingon. Okay? Ikaduhang pangutana na ako no sa ilahang balaod nga dili kuno sila mutabang kung gawas sa ilang area mamatay ang membro, nga wala man na namo tuyo ang adto namatay si Papa sa laing lugar. Pwede ba na ipausab ang rules or balaod sa ilahang kapunungan? And I think yes. Why? Because unfair man. Like I said, di gid mo mutabang kay mas gasto man, but I think it should be amended nga ang equivalent amount or na ay ceiling, no, nga kung pila ihatag, it will be the cash equivalent nga mao'y ihatag or iapod sa pamilya, kay otherwise kwaon na lang nako ngano for what pa man nga nag-apil kog kapunungan kung wa pug ko'y makuha or maani-ani, nga ang purpose ana mura man kang gatigom para sa paghanay sa imuhang kamatayon pohon. Diba? Ikatulong pangutana ang akong, so of course pwede na ang kanang mga bylaws no sa usa ka organisasyon, dili lang ang kapunungan, pwede gid na maamindar ang balaod gani nato, pwede man gani mausab kana pa bang internal sa mga pribadong tao, ha? Ikatulong pangutana ang akong mga ginikanan dugay na kaing membro aning among kapunungan, ulitaw pa kuno si tata, no, unsa may among buhaton para makuha kuno nila ang benepisyo sa grupo kung kinahanglan nila silang pakasakaan og kaso unsa man kahang kasuha, no, kay wa gyud sila mutabang pagkamatay taon sa ilahang papa. Pwede ba nilang kuhaon na lang ang ilahang napundar? Actually kung ako kuhaon ako kay way gamit wa man ninyo tabangi nya mo man ay purpose sa kapunungan. I think the proper way or the proper case nga inyong i-file og di gyud sila mada sa tanto og saktong pagpakigstorya or magpadaman lang sa tag-demand letter ba, I think mas maayo nga mukihatag specific performance, collection of sum of money, damages sa ilahang gibuhat kay nakagasto na hinuon mo, imbes nga kanang nagtigo mo, no, para sa pagpahimutang sa inyong kamatayon puhon, unya wa di ay, no, so na-defeat ang purpose. Unya di man pud na pwede nga sila ray mo benepisyo at your expense, because that is unjust enrichment which is prohibited by law. Ikaupat o katapusang pangutana, ang akong papa gisulod na og lungondaan sa Davao. Gihangyo sad nako sila nga kung pwede bang i-convert to cash na lang ang lungon ni papa aron magamit na mo ang cash pag-transport ni papa from Davao to Jensan. Kay gipangayuan mi og 28,000 pag-transport. Mahal gyud lagi, no? Dili sad kuno pwede unsa may mahimo sa atong gobyerno aning mga gipangtukod nga mga kapunungan nga dili makatarunganon ang mga rules or balaod. Asa man may muduol bahin ani. Okay, kani mga kapunungan, these are just mga private, no, nga organization nga unta gina-regulate sad sa balaod, per di man gud siya good. Naman tay kanang ginatawag nga balaod on cooperative, but I don't think, no, nga mo qualify ta as a cooperative diring dapita. So ako para nako, I think better siguro nga mo storya mo sa board of directors, mo make mo og demand letter. Kay kung dili gani, then I think pwede gyud nga mo file na lang ta sa korte para ang korte na mo'y muhukom kung unsay makatarunganon ug makiangayon. And I really think, no, dako ako ang pagsalig, no, diring dapita nga mo dapig sa inyuha ang balaod nga makakuha mo sa cash equivalent. Wa kay ko kasabot kung basin ako akong pangagpas lang ni, no, kay wa man sud ko kakita sa gyud tata sa inyuhang bylaws ug rules sa kapunungan. Pero ang akong duda ani naani ceiling, meaning naani ka
kanang cap ba? Kay di man sad siguro ni unlimited no nga kung panalitan mahal imong lungon mo igasto. So feeling nako naa ni budget, naa ni cap nga up to ani lang amount ang budget para sa lungon, no? So kung wala lang pud ni over ang inyuhang gasto or gip amount nga pangayoon or gipangayo, di jud na kanang alkansi, no? And di jud na, and that is only fair and just nga makuha ninyo ang cash equivalent kay nagpalubong manggihapon mo, no? Even if wa mo avail sa ilahang services, I think dapat mauna, ha? Duol mog abogado kung maglisod gyud mo. Mga suking tigpaminaw hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maa